Magandang araw. So, medyo controversial yung mga discussions ngayon, no, sa upcoming SONA ng presidente natin ngayong I think last week of July. So, dapat lang medyo open-minded tayo, no, sa mga discussions. Normal yung criticism. Mayroon ding mga positive na mga achievements. So, let us be professional, no, sa mga discussions natin. So, pakinggan natin yung interview with Bombo Boy Galano ng Bombo Radio Jensen on yung mga perceptions natin sa coming SONA ng presidente. Ray Cartuano, mayong hapon, attorney. Welcome sa The Relax Index. Mayang hapon, Bumuboy. Okay. Salamat, attorney. Karong adlaw, wala ni ulan, no? Wala kadlaw nga ulan, urag na kanta, no? Na kanang nabasa gid palibot taon sa Dakbayan sa Santos. But anyway, mulan magsadili ang The Relax Index. Nagi na siya diya, no? Di gina makuan no tandog. By the way, attorney, murag pila na lang kadlaw gikan karon ato na pong madunggan ang atong pangulo para sa iyahang pagkatubang sa tao alang sa iyang State of the Nation address. Unsay mga panglantaw ni Attorney Ray, mga insights nimo aning ikaduhang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos? Well, na-mention sa atong Presidente Bumuboy, no, nga kaming State of the Nation address niya, ikaduhang State of the Nation address, mo submit siya mga reports, no, iyang ipakita murag iyang initially, no, na siya gihatag nga hint Bumuboy nga may mga positive figures daw siyang ihatag, no, sa katawhan. So kana murag ma-expect na nato na because na yung mga figures nga favorable, no, sa iyang administration, but siguro sakto po ka din na, no, katong earlier imong na-mention nga na po yung mga areas, no, sa sa iyang administration nga kinahanglan sa mo double time, no, muhimog mga additional nga mga effort para ma-deliver itong dapat nilang i-deliver. Kay kaning SONA manggod Bumuboy, no, kaning pag-rating ani highly subjective ni siya, no, makasabot man tani highly subjective. May uban jud nga kanang giningon nga kontrapartido sa presidente, maski unsang buhaton sa presidente failing grade jud ang presidente, no, tungod kay wa nila gibutar, no, so nanay mga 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 individuals, but ang importante atong tan-awon nga kanang kanang objective, no, objective nga paghatag og rating. Murag nagagrado ka ni Bumuboy sa estudyante, no, murag sa classroom ba nga imong estudyante, no, kita mga katawhan, kita mga maestro nagahatag-tag ka ng mga objective nga mga measurement unsa nato paghatag og kanang passing rate ba, no, o di ba mga ratings sa performance sa atong presidente o di ba yang administrasyon. So dapat ikuha ni siya Bumuboy, no, by area ni siya, no, mga importante nga mga milestones, no, importante nga mga areas sa atong naso niya nga dapat hatagan natong rating ang administrasyon ni President Marcos unsa tong mga nipasa siya, no, sa atong pagtan-aw, tapos atong rason nganong nipasa siya, tapos unsa pud tong mga areas nga failing, no, ang station, tapos atong i-cite Bumuboy ang reason, no, ang rason nganong nibagsak, no, para masabtan sa administrasyon nga ang perception sa katawhan kinahanglan jud nila mohimog ka ng double time, no, himos nag additional effort nga kaning mapaspasan nilang ilang mga programa para ma-deliver nilang kaning ilang gipromisar, no, sa katawhan, no. Labi na election season, medyo bago-bago pa Bumuboy, no, isa ka tuig, medyo ang katawhan nahinumduman pa tong commitment sa atong presidente nga 20 pesos ang kilo sa bugas, Wala, no, kana siya daghang mga kanang giningon nga taas nga level nga pag-interpret, no, sa performance sa usa ka administrasyon, pero sa ordinaryo nga Pilipino nga nakadungog atong katong political campaign nga promise mo ning atong dahil ang kay atong masabtan, no, Bumuboy, nga usa ka leader during sa campaign tapos ang uban ituo ato Bumuboy, no, nibutar sila tungod lagi nga natay leader nga ni promise nga ang presyo sa bugas imo 20 pesos, no. So
kung kana lang atong himong measurement, Bomboboy, medyo dapat mo kuan pa, no, mo double time ang atong administration kay kana siya after 1 year, wala jud na deliver, no, sa atong administration. Although kana siya simplistic na siya nga evaluation, but mo nang masabtan sa kanang giningon natong ordinaryo nga katawhan ba, no, kanang mga nagkakalisod, Bomboboy, nga mas daghan man na sila, no, maingon tag siguro sobra katunga, no, sa atong population, medyo below middle class. So importante kaning pag-promise sa kaning presyo sa bugas tungod kay ang bugas, Bomboboy, no, maski way sudan mukhaon man jud ang bugas, no, maski nang atong kinaon lang, bugas lang, mag-noodles ta, mag-asin, di ba, magbulad-bulad ta, ang katawhan mukhaon man jud bugas. So importante ning atong tan-awon nga diha pa lang sa kanang giningon nato nga major nga commitment sa atong presidente, dapat mahimo siya extra effort. Okay, oo. So, isa ka tuig na nga nilabay, Attorney Ray, no, ang ihang pagdumala. Actually, dito sa iyang unang State of the Nation, katong yung iyang dito, katong economic plans, no, katong hawa na gikan sa face to face, pagsulod sa kining balik na kon katubitong pag mga to tong murag na clone tadtong nas balay unya balik sa face to face katong COVID response mo magini kasagaran, no, ang kahimsog ang yang gi dito gisgutan usa sa naisgutan og siyempre ekonomiya di gina mawala sa iya diri ba, no, sa first zona o sa second zona, may mga paglantaw, Attorney Ray, nga posible ibalik ni Pangulong Bongbong. Siyempre, i-recall niya to kay siyempre, katong mga natagaan ng solusyon, iya gitong ibalik kay positive magina para sa iya. But, diri sa second zona, Attorney, unsay mga punto nga dapat bantayan sa Pilipino nga ipagawa sa tong Pangulo? Gawa sa tong iyan ang naistorya nga ang uban na natuman, ang uban wala. But diri sa kadong zona, Attorney, unsay pamina ni man dapat nga bantayan na sa mga Pilipino? Well, mutanaw maguta, Bomboboy, no, sa kanang demographics sa mingo kag Pilipino manggod, Bomboboy. Mutanaw ta sa kanang population, no, demographics. Mutanaw ta sa kanang pyramid, no, kinsang daghan. So medyo klaro-klaro man, Bomboboy, no, 90% mingon tag lower, no, to kanang poorest of the poor. So diha ta mo tan-aw nga perspective, Bomboy, no, dito mo tan-aw sa perspective siguro di nato hatagag emphasis ang perspective sa kaning ginaingon nga mga adunahan, no, kay adunahan naman na sa Bomboy. Kanang middle class siguro ato nang medyo pansin-pansino, no, kanang maingon na yung mga trabaho, mga professionals dinhita mo tan-aw, Bomboy, no, sa kanang maingon tag Pilipino manggod dinhita mo tan-aw sa perspective sa 70 to 80% sa 110 million nga mga Pilipino. So unsang expectation nila kay niguwas baya ang survey, no, Bomboy, mayong tag social weather station nga survey, no, nga nung gihatagan man nato nag-importance ning social weather survey, Bomboy, usa ni siya ka credible manggod nga survey, no, maski sa mga previous nga elections, wadyo nasipyat ni, no, sa kaning pagtagna sa kinsang mahimong presidente. Based sa kaning social weather station nga survey, ang katawhan, no, Bomboy, last year o karong nga tuig, ang ilang perception sa ilang kanang status ba, no, sa ilang panginabuhi, murag walay significant nga improvement, no. So diha pa lang importante atong makita na nang ang administrasyon may himo jug mga additional nga effort kay ang kaning ordinaryo nga Pilipino, no, dito mayngog kanang mga adunahan o di ba mga professionals, Bomboy, kanang na yung mga trabaho, no, labi na sa tua. Dumutan-out dito sa perspective sa kadaghanan sa Pilipino. So ang perception is kanang ilang perception sa ilang kapobrehon, Bomboy, ba sa economic situation, coming sa second nga zona walay significant nga improvement. No, halos pareho lang, in fact murag ni reduce pa gani gamay, Bomboy, no. So sakto man tayo mong na-mention po ganiha katong we're in a transition pod, no, katong from COVID
understandable man yung kaning presidency, ang kaning administration, niguwas man ni sa kaning serious nga COVID, no? Serious pud nga kaning giningon nga oil price increases, no, sa global market nga dako ang apekto sa pagtaas ng mga basic commodities. Pero ang gina-expect sa katawhan nga ma-minimize na siya, ma-soften, no, in terms of kaning pag-improve sa ilang mga kinabuhi. Munang unsa ning mga immediate nga mga actions. Kay di man gud kahulat ang katawhan mo, boy, di ni sa kahulat og ganing mingog 6 years ba? No, di man na to pwedeng mingon nga kanima gud nga project, no, for example kanang housing mo, boy, nga ni commit og 1 million per year. For every for kaning in the next 6 years 1 million per year. Layo kay na sa kamatuoran, no? Karon nag 1 year na ang puro nabuhat lang, puro pirma-pirma, no, sa mga MOA sa atong mga LGU. Although okay man na siya, boy, kay murag ilang rason nga mobelo daw, pero ang commitment sa katawhan mo deliver 1 million, no? Ilan ang gi-commit nga by 1 year mo deliver sa 1 million nga housing para sa mga pobre. So diha pala kung makita nimo, no, although work in progress na siya, kung atong graduho na lang mo, ba, diha lang sa commitment nga 1 million sa isa ka tuig, failure jud ang administration. No, kay mayon sila, sige, bawion na mo ni sa second year. Pero ang bottom line, i-commit man gud mo, no, nga 1 year, one ninyo na deliver. So ani siya bumuboy ba, ang katawhan man gud, kita mismo ang katawhan, no, labi na ang kadaghanan nga nagkalisod jud, muhulat aning klase nga mga programa kung na-deliver jud sa kaning administration. Mo ganiha kung gi-emphasize jud kaning presyo sa bugas. No? Kaning presyo sa bugas because ang Pilipino mukaon man jud bugas, no? Paduha og katulo sa isa ka adlaw boy, kung masulbad ni sa presidente, sigurado jud ang iyang popularity bumbuboy, no? Maingon jud okay jud ni, no, si President Bongbong Marcos. Ang uban kalimtan na nila bumbuboy, no? Kalimtan nila ng ubang mga problema sa nasod kung atong presidente iyang na-deliver kato iyang commitment, no, presyo sa bugas. Although kana siya may tag simplistic pero mo cross nag mga sektor sa ekonomiya, no, mo cross ko din ha sa kato imong na-mention nga katong economic plan, no, nga gustong siguro i-upgrade sa atong gobyerno, mo cross po din na sa infrastructure, no, katong farm to market roads, mo cross na sa kanang mga makinarya, no, mga himan nga mutabang sa atong mga manguuma, mo cross na sa irrigation facilities. Pero ang target lang yun 20 pesos per kilo, pero syempre ang katawhan di man nakahulat og kanang imong 20 pesos nga imong gi-commit, imo nang i-deliver sa end sa imong term, no. So dapat karon pa lang nadyo mga pamaagi, no, ang administrasyon ni President Marcos nga iyang makita nga seryoso kaysa sa iyang pag-promise, no, sa katawhan nga kanang presyo sa bugas munaog jud. Kung munaog din presyo sa bugas bumuboy, halos kaning mga ubang no, indicators sa kanang inflation, no, kaning mingon pagtaas sa pagpresyo sa mga basic commodities, affected po na siya, no. Mingon nga di kay basta-basta mo taas ning inflation rate na to kung ang presyo sa bugas ubagsak sa 20 pesos per kilo. Okay, oo. Sige, kay wa para bagid siya nakakita og mudumalaan ng Department of Agriculture until now napa sa iyang mga puder na o sa iyang puder pag na niya buhi siguro basig mo na yung mga punto nga gusto na niyang gunita sa kay wa pa niya makuha ng 20 pesos per kilo ng bugas. Kadalang return ha, balikan talang ka kay pasulod sa nako kadali aga buga pinamdom standby pod ang automatic paminaw. Sexual abuse, visual. Ang atong kultura gibahaan sa sexually charged o sexually explicit nga mga hulagway. Pipila ka mga pananglitan sa visual nga sexual nga pag-abuso, mahimong maglakip, dili gusto o wala imbitaha nga pagkaladlad sa mga hulagway, sa sexual nga mga hulagway, sexting, airdropping, exhibitionism, flashing, hubo o dili husto nga sinina sa balay og paghimo og mga sexual nga buhat samtang anaa ang dili musugot nga individual.
Ang HIV usa kini ka virus nga dauton ang immune system sa usa ka tawo. Maangkon ang HIV virus